and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Basta, ato na ka mo sa akong awanan sa atong basketball court. Sige na mo. Ni ano siya? Di ako na, Lola Edad. Sugato na ko siya. Hoy! Pastilan, bataa. Ikit siya magkahagyag sugaton. O ganong ingon man ato ang iyang itsura. Kabalipayon niya. Ano man ka? Sige, linya lang mo ha. Sa tuong bahin, mawang pagrehistro. O sa dini lang, linya ang maparehistro. Dini lang. Sige. Hain magkas mo, Ana. Huwag man ako siya makita. Yan. May sino! Oh! Bay Butoy! Iyak mo, day! Gako sa. Iyak lagi ka. Oy! Sulip sa. Ay, binuan, day! Binuan, day! Ako'y bodyguard mo. Ano unsa mga? Oh, utsa, day? Oh! Ikaw? O kami ninyo. Bodyguard ka? Yes! Katuan dili, da? Dakong kong lawas. Sige ko tagkaog saang. O sortihan ko ikaw, Sindo. Why bisan kinsa ka makadol kaniya? Gawas lang ka na ako! Ako lang! Hi, Sendo. So! Ayaw pagdol. Hi mo, Ana. Wara-wara lang. Ayaw lang ipag... Oh, mga padong. Ay, pagdoon. Ay, suka, gipapagan ko kunin mo, Bay Butoy. Butoy nga naman na. Waday. Ako lang siya, kumusta? Kumusta na ka ba? Kumusta na ka? Ikaw, Gidoy. Gusto lips sabi. Ay, binuang niya ay. So lips kita. Di ka lips Ay, Moana. Bay kay, nadayon gid mo sa inyong medical mission din sa mong dapit. Bay, padaplin mong naong bay. Ay, sikit. Ayaw lagi. Kining, bini mo Moana, daghan na sa mong matabangan din eh. O lagi, Sendo. Ilabi na nga, wa na ang imong amahan nga mao'y gisaligan sa mga dunay sakit ng dapita ug sa mga kasikbit nga isla. Maog yun. Si tatay rin yun. Sendo, pwede ba nga magsulti ta nga kitara? Dini. Makatarong itag sulti. Kay kitarang duha. Was Bay Butoy nga magsamok-samok. Kining, doon na ba'y problema? Way problema. Kuan lang, nahibong langgit ko. Ha? Saon sa? Sa imong amahan, Sendo. Ha? Si Daddy Jimmy, natambalan niya. Naayo kini sa iyang cancer. O gani, dako kaayo kining kalipay ni Daddy Jimmy. Pero, naguol ko sa akong mga ninong og sa mga suod ni Daddy nga nagpatambal sa imong amahan. Ha? Naguol ko, Sendo, kay wa sila maayo. Ug ang usa nako kaninong nga suod kaayo ni Daddy Jimmy nga si Ninong Douglas, namatay kini. Unsa? Mao nga nahibong ko. Nganong ingon man ini? Nganong si Daddy Jimmy raman ang naayo sa pagtambal ni Tatay Kadjo nimo. Nawa ang iyang cancer. Pero sa iyang mga suod nga higala, wa man maayo. Nga naman na, Sendo. Saylo ako, Moana. Saylo ako. Huwag di ko'y ikatubag di mo, Ana. Doon na ba'y mga natambalan si Daddy nimo nga wasad maayo? Wa sa ko mahibaw. Pero wa sa ko makadungog nga doon ay wa maayo. Pero doon na siya gipang balibaran. Ilabi na katong mga masakiton nga ngiladog batasan. Unsa? Bawa ka na. May bawaan ni Tatay Kadyo ang iyang tambalan nga maayo ba o ngiladog batasan. O kung dili kini maayog batasan, iya din kining balibaran. Pero wa man niya balibari ang ako mga ninong.
Ingon man ang mga suod ni Daddy Jimmy. So sa ato pa, maayo sila og batasan. Moana, Tambalan ko sila, Sir Jimmy. Pero dili ko magasiguro nga mamaayo sila sa ilang masakit ng kanser. Ngano ka, Sendo? Nanghupaw ka lagi. doon na lang ko inahinumduman. Ug angay kang masayod. Unsa ka na? Gipinahan ni Tatay Kadyo si daddy ni mo, Jimmy. Ibaw ko anak niya to. Tuon kinabati ko niya. Sa dihang gidani daddy ni mo ang iyang mga higala din aron tambalan. Oh, aha. Nadungogin ako gikan kang Tatay Kadyo. Nga iyang gisultihan ang imong amahan. Nga dili siya kasiguro nga mamaayo sila sa ilang kanser. Unsa? Kay ngano? Unsa hinungdan nga di sila mamaayo sa ilang mga sakit? Unsa? Sendo? Unsa? Mao ka na, BFF. Maong nagduda yung kog maayo sa mga suod ni Daddy Jimmy. Ilabi na na ang ilang mining kunuhay nga gikabisihan. Unsa man ang iyong gidudahan, BFF? Basta, nagduda gyud ko, BFF. Murag, doon na sila di maayo nga gibuhat sila si Daddy Jimmy. Doon na gyud. Ug ka na ang gusto kong masayran. Okay. Good. Okay, pre. Ako na'y bahala sa mga ito. Basta ka muna siya ang bahala aron makalusot ang transaksyon. Unsa man negosyo ninyo, Sir Jim? Okay. Bye, pre. Ay. Pad. Salig. Sigurista. Simeon. Gusto ko nga magkat-on ka sa pag-drive, ha? Oo, Sir Jim. Ugma, patudluan ko kamo ni Lando. Siya na ang bahala ninyo. O kinahanglan nga pagbalik na ko, magkamao ka na nga mo drive, ha? Nagkamutan ako, Sir. Mukawa lang niya ko kung moabot na ta sa atong destinasyon, Dexter. Yes, sir. Murang dili ko man doon ang trabahoan. Kinalaman kita maayon masundan ako na akong mga panot. Seryoso mo yung kayang tumapanasuot ng mga Ha? Pwede ba kung masaya kung sa inyong di pa nagsubihan? Ang tungod sa suod nga mga higala sa inamahan. Nagkatambal ni Tatay Kadyo kaniya to. O nga naman, naunsa mo tayo sila. Wa mayo ni Tatay Kadyo ang inang mga sakit. Unsa? Mas sa ato pa. Oo, butoy. Doon ay mga hiwing binuhatan katong higala ni Sir Jimmy. Alam mo. Hmm. Kung masaksihan yung tao niya, baga, basta manambal sa kay Kadyo, balibaran yun niya ang mga nasakiton nga medyo maamuyan niya na uway ayo ang batasan. Sagol Tagalog ko sa. Oo. Mainom Oh, talitan ko ni mo da. Kinuadtog ko sa Manila. Nya, seryoso may kaya ka musulti ron. Oo, ba kaya? Mhm. Tambala niya pero dili maayo. Kasi Kasi ano? maayo lang yun kung maayo og batasan po ang magpatambal niya pero yung mga ngilan og batasan di maayo eh. Mao yun. Masa ato pa. Di dito maayo mga tawhanan patambal niya, di ba? Parang ganun, butoy. Takdan ko ni mo. Ato sa Manila. Ato sa Manila. Awa, natakdan ko ni mo. Yawa na ni mo. Marag mao yun, butoy. Kung nagduda ra bag yun si Moana sa iyang amahan. Ingon man sa grupo siyang amahan. Mo ba? Sa tingin mo, ano kaya ang diduduahan ni Moana, ha? Baysido? Salamat kayo, Sendo, sa pag-assist ni mo na mga, ha? O isa pa yan, Moana. Niya akong calling card, oh. Ha? Kung muadto ka sa syudad, o niya magkinahanglan ka sa kong panabang, tawagi ko.
Tawagan sa... Sa cellphone. Sa telephone. Naadiha akong number. Sige. Puhon o makiadto ko siyudad. Sige, adto na mi ha. Ayaw mo sa inyong biyahe, ha? Salamat. Bye, Sindo. Bye. Ato na mi ha. Bye-bye yo. Sige, bye Butoy. Ayaw mo. Ay. Mingaw na sad ko ni Moana. Layo na siya. Di na halos ni mo makita. Ha? Kinsa ba? Kinsa ba? Hilom, uy. Klaro kay kado. Di man good. Sus! Ay, pero okay siya. Maginoo, buutan. Pero, bati lang. Kay murag halos di makabuo kog baso. Hilumon. But I like him. Tuara! Nigawas na! Di na ko ikalimod, uy. Ganahan ko ni Sendo. Buotan siya. Og gentleman. Mao ba? Ako, Day! Day, Pane! Day, Buwana! Siyempre naman dyan ko, baya taon. Ganahan, sa day mo na ko. Inisip mo na sa Buwana, wag mo mo katawa. Ano may katawa mang kahas, ti Pane? Ha? Ngano man mo? Ngano ka? Wa, oy! Pati asad ninyo, oy. Ngano lagi mo? Gusto ka masayod nga, no? O, lagi, ngano lagi nga tawa mo, gwapo ko. Di, no? Assuming sa gada. Kung ano lagi? Taga-cute sa giday ka sa? Unsa? Unsa yung nagkakiyot? Taga-cute, God. Sa akong paboritong artista sa DYHP. Si Ginhawa Delphinis Paris. Kaila mo ba? Nakapitan mo na sa kiyot. Naunsan kaila ko, oy. Tunya, ngano mo dahil taga-cute ko, ha? Ngano mo dahil, ha? Paano mo nasabi? Na, dunay mumho ang imong aping, oy! Ngano mo dahil magbumo? Taga-cute, yay? Kwe! Sir Jim, niya na tayo sa bahay? Naabot na dito. Okay, sige. Salamat taon. Makatarong na ko og pahuway. Sir, gablihan ko na ang pultahan, sir. Dool mo. Oh. It's okay. Salamat na lang, Simeon. Ha? Maayo ka sa da. Dali ka rin nakaton. Sige, pahuway na. Kay musod na sa ko sa akong lawak. Sige, sir. Padayon lang, sir. May kaywa pa mauli si Butoy. Hikay ko lang. Alam mo, tago ko lang mayo. Kanta ko nga karapon nga kisudlan ko plana. Ampun ko. Ano makatungtong ko. Na diya sa bawas sa kisamin ako gibutang ang tako nga karapon. Kisamin nga flywood. Binawon ko rin. Kita ko lang takong karapon. Kuhaan ko. Logikan karon sugdan ko lang akong plano nga manampal ko din siya. Gamit kiling lana o gang... Uy. Kinsay. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!